nga di mo lagi na makuha dito. Oh, Buundang naman. ko mau. Di, nanagong di ka mao nga. Sa, Alam ko man gina, mau na amlaw. Sige ba nag-record? ano, naunsa man dahil na. Oh. Nagsige record. Oh. Kaning mga picture ah. Sus no. Ano kung kain mga picture na Oh, mo? ano man ako? Basta kadali rato lagi mukaan sa undang dayon. Dili Oh, wa. ano sige malagi na, 1 minute na ko na gud. Oo. Hmm. Naipislito na anang upan. Wow. Ang kanarag yung duha. Ano? Nakuha din na siya. 1 minute no. Oo. Ang tanawa. Bet na ako na to. Record. Sus, kinuo ko. Ayun kay 1 minute din kita. Asa man mo tanawa ron kita ba? Ah, imong kuan nimo. Tara.